Ang magpabos kay siya ipataas. Allowed ang magpataas kay siya ipabos. Ania na ang laban sa kabos. Walay labot pabos. Tatang Melchor. Hello mga palangga, mayong hapon sa tanan ng mga naglantod. Dara standby mo kay manghatag ng mga palangga para pang alas 5. Kakaroon. Live naman. Starring Dara sila oh. ayaw na po. Na live na. Live na niya. Nakita man ko na. Sige lang. Nagana ani oy. Daray lang gihatag oh. Na dagko kay saging oh na oh. Yung saging dia dagko gyapon or lunay na yung saging. Nami kinatilan karon. Mga puntang ulo ko kaabot ng ko. Nag-live ra man sa pag-abot na ko man. Ako nakita ang tayo naman ka on the spot. Wa na jud on the spot. Ako no mo ali ko dire. Sige lang kayo, okay ra tayo mga amo. Okay ra tayo, buutan mo tayo mga amo. Nasa papel. Ila kasi tata ko kay mag-live pa, mina sa tango. Payet. Payet please, sit down. Ha? Ba di ba? Mo reply sa atong chat. Agoy. Kung mang-reply kog chat, di man sad mo maato na ko ta nag-chat. Kung tato machatan ta mo tanan kay okay ra. Tahan mo chat. Ihatag lang ako dito live. Ito, dili na maatong chat uy. Chatan ta mo may machatan mo na ako siguro. Tayo ni mo tanong mo na ako nabutan nga. Pag open ako yung ka. On the spot, bulo sa gihata ganyan. Dugay kang ihatag yung number dinita na ko. Ini pangutang kapil kung sa imong mga baser pa. Okay ra na oy. Oy, problema gud. Apil ba butag ka? Ano ilang mo chat? Pasagdan ra na. Daw kahapon. Daw kagabon. Kapag yung kan. Rambol. Target ba mo G's? 1 million kayo mabatad. Lagi ana ra pod. Patay eh. Ana pod. Ano nga? Jeez ra pod tawon. Ang kaya no. Dagon pa man ako ah. Ari lang hintatang it. Sugat ka to na agi? Dagan pa man duha kay nga na upang duha man ko. Paspasag inom. Inom pa ko na ta. Kan gana. Basin sabon pohon. Dagan na kaya nang hitag sabon oy nawa pa man tay sabon. Sabon. Anang kuanta kan inig balik. Pagpapaya lips lang sa mo. Bang inig balik ni mo phone bang. Marks na po ka kabalik. Bantay jud mo ra na. Agdon ri kini na to. Oo. Kung mo daog ta na lasing ko balik na sa mi. Nandira papel. Walo niya na po pretong diri ka niya pagka-bernis pa ni gawas. Na nakadaw sa 885. Imo nga mag-185 doon. Ano ah? Nara kay duga daghan ka lista numero ni mo tang gipanglista na ka nabuk tanan. Kapal. Ikaw basta kay natilan ra ka. Lang ka dyan. Dili lang ko mahal ng number. Ito na lang po. Good. Diyan sa magatag. Aw man nagato ni agi. Pagatag pangitag gulpin dira. Dito mag agi isulat lang. Ikarap ko yung mga tag nila. Pata naman ang number. Nagalit tatang patay. Diba sa lata? Oo. Mabagdok ko ron. Ay-outlet dito na. Kan kay dito. Apila to ang dudukan to. Namo ko gibagdukan gani yan. Apila to ang para alasing ko mong dudukan to. Kaya arog na lang na ugma po na anak ko. Ay mo mo na yan mo. Aser man ta. Aser. Aser ni. Ama yung uniforme. Pabagdok ka ko tayo be. Asa man tayo? Wala kailan eh. Ikay magpabagdok o ikay magpabagdok. Ama yung uniforme. Balay. Ama yung kuan.
Kasi sino ba kami lumot yung ba? Be, pabagdok ka ko tayo, be. Iyam na ipang save niya. Kanang kuhan. Itawan na ko na sa Ikaw na siya nga. Kamu na nanawag. Dali ang matubag. surrender na to. Juan. Tatang wala dito katulog pa dito nga. Exapo, uy. Pagdok mas tatang mo kay kanang kanero apila niya. Juan. Kanang time pa ha. Kadiyat sa kasi ko kagamit akong cellphone ani. Ako mang live. Kuan lang ako atay. Uy bisro no. Pero mo balik na dito. Kere tay ay. February 23. Tay 100 lang tay dere. Asam to. Huwag ka daw ka. Ibalik ko ka. Oo. Ay hato na niya Toledo eh. Magtaksi lang ka. Di lang tao wala ka ta kayo na. Iba yung katabi mong bagyo kag 1,000 di mo ibahin bahay na mo wa ka na. Oh. Halik-halik. Nag-live ko ba? Putol man sa loob. Kanang saging ba? Kere oh. Kini. Kini tag 100 lang. Putol man sa nagigilik ikuan. La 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 la. Ay, puta. Mabali akong buwan ng buntag bang. Alas ba? Nagawa si time. Mo ba? Wala din ako na biyahe. Mga na biyata. Wala din ako na biyahe. Sige na din ako mahalag. Ha? Kari ba? Oo. Kuha karon. Amandi? Wala man dahil lang. Wala man ang kuha lagi na. Ting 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 ting. Ting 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 ting. Ala ko nang gipon. Ala swerte ako ray ka na nitang. Ay kalay ko brother. Di lang na nimo ang ticket. Ada ha? Dia mana niya ko. Tawan na tatang. Basta mo gawas ni kay magleksyon ta ugma. Kani amo ang maling ticket. Oh, niya na ticket. Initi na. Eh naraman ang outlet siya tang dia stay jud nga kuan ba. Ato sila pakit-on kay aron di sila ma. Kani stay siya tang dili. Ready ni? Ready na oy. Stay ba nga opisina din na ba na ni sa office mo kuan ni. Malas nang kaman. Ayo, padimalas ko na. Mo man na ay. Ayaw nang. Wala ako man inform di ay. Nya mo bagdok pa ko unahan dai, mo bagdok pa ko kumalabuyok. Abot sa Alegra mo bagdok na sa dito. Abot ba dyan mo bagdok na sa go. Pero ba padulong ba dito ka? Ha? Padulong ba dito? Hindi ka na dagan na dito. Ay ka ha. Ay ako anong ko asin. Asin po ni. Asar pa katay ay babagdok ka sa katay. Oy bakon. Di. Itali to. Imo asad. Wala man kagadala nga sige lang okay lang kay Panguam lang niya pwede ra na oy. kay nagtali shit dito ako nabili ha lang sa dili oy silbi to Hindi na yun ay magsilbing. Makuha sa kog para bayad tay ha. Choy, ang saging choy. ay kalimtin Ang saging. ako man kuduin ko Oy, rini. Lawan mo do? Tubang pisong giglawan ko nga. Kani. Di lipay na kay kuha na eh. Lipay na kay kuha ng saging. Naong sa kog unggoy. Kada ko kalipay ani ah. Sige. tang oy kami tanan oy Kada sila pa picture sa lang Sige. Picture ni kay mga membro sa Inubuay wa. dili ho mo ngani ko bot tulong ngani ko turol tang picture ato nila oh gusto ko na tani ari to bang bigiras Ha? alam na ni mara gyapon kulay mag-picture ninyo Ah, ikaw may direct siya pa picture lang din ako ano ko kasi makita siyang amo oy nga. Sabot ra man ang amo. nakita ko ba narabad din ang akong kauban konsyel ba tiktan na ni tatang Kap, dara kap.
Wala rin ako niya, meeting ko, tiginom na ko. Dura. Ano karasa ka? Tay, naadyo ko rin ron. Kita juga ni ron na, way. Kita ron. Tapay kita tango. Ako na naiiwan. Kenapa? Kita ka na ron. Ibalik ko ni mo ka. Kenapa? Kita ka na. Oh, makita ka na ron. Koy Lord. Adi na ni mo. Tanaro ko buhay dito ra ilig abo. Makita ka na ron taon. Sembuhan na kita kan. Last mo sa buwan tuyo kita. Oh. Ala, dara. Sige ya. Unya, selamat kayo ninyo. Sige, unya. Bos. Ya. Teh. Sige, thanks kay Taka. Sige ya. Ang galimit sabon. Sabon. Okay lang ko. Pagkasunting lang sa moy. Pagkasunting lang sa mo. Bitaw, pohon. Ako yun ang si Busing. Tapos, sabon daw. Ah. Chatera ko mugawas ah. Biyanin sa ganang tanawatan. Sige te ha. Sige. Tikit na nga. O, dahil sa ganang tangawa. Sige. Sige lang, sige. Okay mga palangga, atong gipanghatag, atong gibagdukan ako mga palangga. Kay, kuanto to gibagdukan ako G's. Mga palangga, no? Nakakita ba ang tanan adto akong gipakita? Wala, kay atong ibalik og hatag. Asa man katang. So, sige mga higala, no? Salamat di ay sa mga nanugat sa hinatilan mga palangga, no? Salamat kayo ninyong tanan unya hinaot nga kadaog ta. Straight ta no. Pwede ra straight. Unsaon paghatag sa star? I-click lang ang star button, ma'am, no? So, nakoy gihatag 646 464 Onya 048 646 464 048, no? Atay ito Mabagdo ko aring unahan. Basin di ay. 646-464-048 unya mabagdo ko aring unahan. Dili maklaro tang ipakita balik tang please tang kita utro. Ako ra tong gihatag dayon kay di ba mo ganahan nga dugay na ko ihatag, di gihatag na ko diretso. Oh, di ba kay di mo ganahan nga dugay ihatag, dali na ko ihatag. Pag live na ko hatag dayon, then human na. Then mahuman na akong live. Unya pang alas 6 gabi, so di na ni ma-replay, no? Implaw kita ni. Salamat sa 5,700 live viewers. Unya, mong kabalong mo anong gihatag na kong dali na kong kita kay di ko gusto nga moingon na pud mo nga padaghan og viewers, so mo to gi dali ra nako gatag. Kay mo daghan na pud ni ako ang viewers sa na lang, no? So, gaong kagatawa. Oh, di ba? So, wow, kanindot mo tindak. Cute yung tindak na. Kalmar mga yung tindak ate. Chill lang mo, chill ra kayo. Ay, salamat Ma'am Zing Lacorte sa 100 stars. Wow, nanami pang snacks. Muhapit meron og drive-thru kay nag-send og 100 stars sa ate. Ay, mag-drive-thru meron. Oy, ang mga taga Alegria o taga Malabuyok wala manugat. Goy, wa mo manugat ha.
Sige lang, ayaw gyapon mo sugat mo. Bitaw ay sige lang kay nagyapon kay ha? Upat? Upat ka sa haging. Kumana ko gatag ra ba unya? Okay ra mo? Oy, salamat sa lain nga nag-send og stars mga palangga. Isa man to nag-send og stars. Nindot ni diri sinatilan kay kusog ang signal. No? Salamat sa 200 stars mga palangga, no? Oh, di ba? Naghatag na tadaan, numan na kog panghatag mga palangga. Di na mo kaingon nga dugay ni mo hatag tang uy. O di ba? Human ako hatag. Shout out ni Boss Bunjo Amaba naglantaw karon daskan laon. Boss Bunjo Amaba atong station manager diya sa Isa Radio Kanlaon mga palangga, no? Nigawas atong 885, no? Adi lang ko mo congrats kay lami gite congrats tong on the spot tong kahigalaan. Kanya ari diri Bohol kay mo sugat mi. Pohon nakadaog na ba ang mga taga Bohol o wala pa? Nagaitag alarma good. Guwapo. Magkagwapo ako na patak. Yung magwapo. So, ang atong gidala karon na ay special na ay dipinsa na ay pa-maintain mga palangga unya mao ni magigalaan akong i-alarma nga usa ka buok mga palangga dili ni sigurado ambot lang gawas ba ni wa man kay balupod kung sa mo gawas, no? So, ato na lang sulayan mga kahigalaan. So, pagpasaylo agay ayaw lang ni ayaw kasuko kalma ang pasagdi sila. Ayaw kasuko kalma lang pasagdi sila. Ayaw kasuko kalma lang pasagdi sila. Ayaw kasuko kalma lang pasagdi sila. Ang akong gibagdukan karon, bagdukan. Jis ra go jis. Wa may surbol gyud, no? Lang. Pikas ko ang kabantay pare. Tanaw niya. 646-464-048 646-464-048 646-464-048, no? Mga palangga. Okay. So, 646-464-048, no? Tang lahos mo sa Uslob. Ari kami sa buwan, mga palangga, no? Sambuan. Kana nasuluyo nga nag sunglass si DJ Bumart na where is the sun. Okay. Unya, yes.